Hi, una sa tanan para sa teachers unta ni nga video. So kung teacher ka, I'm sure makasabot ka ani. If you're wondering kung unsa nga nindot nga negosyo, sa tinod lang bisag unsa nindot. Mo ang toothpick, mahalin mo gani. No? So bisag unsa na sa mutuo ka, mutuo sa kauna nga nay mapalit ana. Kay wala man may nagnegosyo nga nagunahon og bati daan. So nay duha ka klase nga negosyo, ang traditional ug non-traditional. So ako pagkabata na ako maligyan ako og ice cream, akong parents mamaligyan og ice cream. That's traditional. Traditional is imuha ang puhunan, ikaw may muhimo sa produkto. So mapalit kag ingredients aron himo ng produkto, ikaw may mo display dayon. So na kay area or na kay location or nag-abang ka, no? So katong among ice cream man kay balhin-balhin man namo, pero nami physical nga store nga nagbalhin-balhin dayon. Ikaw may muhago. So sa traditional nga business, para sa akong existing traditional karon is sa school, kung unsa kadaka imuhang capital, ang imong income man is more likely 20 to 30% lang sa imong capital. So para sa 100,000 ang puhunan, pero sa karon kay dugay mo gunang ROI, nara ko'y mga 10 to 15,000 ang income. Sa 100,000, so sa 5 years, di ko ka-feel, wala ko na-feel. So kung sa tunga-tunga ato, after 3 years, ningon ko nga, this doesn't make sense. Niundang na ko. Akong gisira ang eskwelahan. Pero karon ika-6th year na, so nagsugod na ko, naka-feel ko nga, dara ang income nga akong gi-expect. Dugaya lagi. Sa tunga-tunga ato, maka-discourage . So, akong balikon ang capital, dako kayo, pero ang imo income na is 20. Dako na na 20%. Ang average na is 15. Yang uban na 10, paubos. So, depende na sa unsa nga negosyo imong gi-open. Kay kung para tong ice cream na mo, puhunan na mo sa una, way back mga 1999 or 1998, ang 500 pesos muhalin na og mga 1,500. Dako kay no. Pero kami ni kumpra, kami ni himo, ingana sa food industry dagko kay na sila income. Pero hago sa gayo. Pero kay negosyo man, giagwanta to. Giagwanta. So, mo na yung traditional business. Kung sa non-traditional business ka, mura siya og nagpatunga ka sa nag-traditional business og sa customer. Ikaw ang nastunga. Ikaw may ni-connect nilang duha. One good example sa non-traditional business kay Grab. Grab. Sila may tig-deliver lang. Naay company nga nihatag sa product, yan ay customer, then sila lang may mo deliver. So sila middleman. Pero dili ang nag-deliver mo ang Grab. Sila pa ginangita sa middleman. So tinuod lang ang ilaha kay ang APRA. Ang middleman is the third business, no? Ang product, dili the third business, the third component. Ang product or ang companies nga naghimo sa product, dayon ang delivery man nga ilang pa-appeal sa Grab, dayon ang customer nga deliveran sa mga delivery man. Pero ang app nga Grab, wala sila'y tindahan sa products, wala sila'y bisag usa ka motor for delivery, pero na sila'y business, meaning linking. Another example sa non-traditional business is SM City.
Nakasud mo sa SM City ka ng mga mall, bisag mo sa, bisag, pero ang good example is SM. Nagtukod siya og dako kayo nga tindahan, pero dili siya may naninda. Nay mo abang, no, nay niabang sa iyahang kuan, iyahang building like Jollibee, McDonald's. Then ang mga customer mo adto sa iyahang gihimo nga building. Ang katong nag-abang may mo bayad niya. Ang customer mo bayad sa nag-abang niya. Pero siya wala siya gibuhat. Pero kung kana imuhang yunaw na nga, uy nindot na. Sa pagsugod ni SM, niagi sa siya og traditional. So, ako ika-advise mo ni, kinala mo, sud ka, mag-start ka ni traditional, then along the way, himuon ni mong non-traditional. Kinahanglan jud mo hands-on, kaya ang traditional is hands-on, dayon, non-traditional is managed na. So, kung pangutana, andam ba ka buhaton ng duha? Traditional and non-traditional.